Gilingi ko ikaw apan kalin lang ko ngamilingi na. Unya wa tuyo nagkatinuto kay nagyo kitang duha. Mikubak indughan di ang imo ako nga gipakiyuma. Kay nadani ako niyang kaanya ko. Idus ko ikaw saway mo na ulaw. Samlit piling ka lang sa kong magiwaw. Saway lingi-lingi ikong tanggudayon imong mga kamot. Dungan sa pag-ingay mag-ibang ako nga mo halo. Cha-cha! Happy birthday! Lord Omega! Kay nadani ako niyang kaanyag mo. Idoong ko ikaw saway ko kaulaw. Samit kinig ka lang sa kong magiwaw. Saway lingi-lingi ang tangkugot na ko ang taong mihagdi. Hoy! Sawa ko na ha! Ha, asawa ni Manang Minyo, day ka? Minyo na mo! Kanin bayana? Oo, kana! Kanin na si Puluyo? Kana! Di na mo! Adi na mao? Kana? Si Lucio mo na? Adi na mao? Minyo naman ko na. Basta! May lalaki